Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon karong adlaw gisaulog nato ang usa ka santos nga giila nga maoy apostol ngadto sa Germany. Mao si San Bonifacio, usa ka obispo ug martir. Aron maandam ta lang sa pagsaulog dining santos nga misa atong hinusulan ang atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alahon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipagkanahon mo. Kaluy-an nato kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Bonifacio nga martir, mga maunta alang kanamo, aron ang pagtuo nga iyang gitudlo sa bakba ug sa iyang gitiman-an sa dugo, among mahuptan nga malig-on pinagi sa among mga buhat, kinamong ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagkamainantuson sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos, apan giluwas ako sa Ginoo niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus, lutuson gayud. Apan ang mga dautan ug tigpakaron ingnon musamot pagkadautan, manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimo kaalam, nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag, gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanimo, nga naigugma sa imong balaod. Bisan ang akong manggugukod ug akong mga kaaway daghan, wala ako mutalikod sa imong mga balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga naigugma sa imong balaod. Ang kamakanunayon labawng timailhan sa imong pulong, ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga kasuguan, malungtaron. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Mga prinsipe, nagagukod kanako sa walay matarungan, apan ang akong kasing-kasing nataha sa imong pulong. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Sila nga nahigugma sa imong balaod, may dakong kalinaw, ug alang kanila, walay makapandol. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Nagapaabot ako sa imong kaluwasan, O Ginoo, ug gituman ko ang imong mga kasuguan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Gibantayan ko ang imong mga sugo ug imong mga gimbutan, kay ang tanan kong mga dalan anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw alang kanila, nga nahigugma sa imong balaod. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaig ng Diyos, Hallelujah. ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Samtang nagtudlo si Jesus dito sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo miingon man. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyang Ginoo. Busa, unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tema nga akong pamalandungan o tutukan karong gabi una, mao ang pag-usab
sa panglantaw. Pagkausab sa panglantaw. Aron ato pagyong matugad o masabtan ang ebanghelyo nga ato nadungog sanglit hamubo lamang kaayo nga ebanghelyo nga ato nadungog apan usa siya kalaom og dako kaistanan nga ebanghelyo kung atong tukion ang konteksto niini. Nasayod kita nga dunay dakong propesiya alang sa mga Hudiyo nga maabot gayod ang Mesiyas. Mao kini ang propesiya. O kining maong propesiya, kining maong Mesiyas kaliwat ni Haring David. Mao kini ang propesiya. Og sanglit kaliwat man ni Haring David, dili gayud malikayan nga ang panglantaw sa mga tao nagpaabot sila sa Mesiyas nga sama ni Haring David. Diin sa panahon ni Haring David, ang mga Hudiyo nahimong gamhanan nga nasod. Gani usa sa pinakagamhanan sa ilang panahon. Sila nakadaog sa gubat sa daghang higayon pinaagi ni Haring David. Mauni ang naa sa ilahang panglantaw ug sila nangandoy nga padad-an sila sa Ginoo ug manluluwas nga daw sama ni David. Ug mao kini ang pangutana sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga usbon ang ilang panglantaw. Mo nang nangutana siya sa mga magtutudlo sa balaod, unsaon man pagkahimo nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David mismo miingon man nga ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. Pasabot dili gayud mahimo nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Og atong natumbukan kining maong panglantaw sa dihang si Kristo misugod na siyang ministro og hangtod sa iyang pagkalansang sa krus, hangtod siya na banhaw. Ato gayong natuldukan nga ang pagkahari sa Ginoo sa Mesiyas mao di ay ang pagtanyag kanato sa kaluwasan. Ang pagdala sa gingharian sa Dios didto sa langit, pagtanyag niini nganhi kanatong katawhan. Mao kini ang gusto sa Ginoo, iusab sa hinanay or hinay-hinay ang panglantaw sa mga tao. Pag-usab sa panglantaw. Nindot ni natong pamalandungan. Kay ang kahimtang sa panahon ni Jesus, dili baya sadlayo sa kahimtang nato karon. Tungod kay sa atong kahimtang karon, aduna pud tay lain nga mga panglantaw sa kinabuhi. Lain nga kultura nga natisok sa atong kasing-kasing og hunahuna. Karong panahona, labi na karong panahona, ang kultura nga natisok sa atong hunahuna og mga panglantaw, mga prinsipyo, kasagaran yun, kultura nga nasuyop nato dinha sa social media. Wala di usa ka nato diri tingali nga dili ka antigo mo gamit og Facebook, no? Wala gi usa ka nato dinhi nga walay cellphone. Sagaran aduna gitay cellphone, dili ba? Nahinumdum lang ko, adunay ni duol ako nagpatabang ilang ko muisgot siya ngalan, no? Looy taong kaayo ang usa ka asawa, nagpatabang siya nako. Sa padoy tabangi taong ko kay ang akong bana perting sukua. Gani gihadlo ko niya nga magbuwag na ta. Unsa man di ay hinungdan sa iyong panag-away, no? Mingon ang
asawa, nakautang mangugog dako kaayo padre. Pila man ang dako imong utang, no? Basta niabot og mga 100,000 kapin. O diin man dai na ngano man ang nakautang magkapag-ayo. Nagmahay na siya kay di ay nakautang siya kay nagpunay sa duwa niya ng dulaon sa cellphone nga gitawag og scatter. Nakautang siya maayo, na-addict siya maayo. Unya, nasakripisyo ang iyang pamilya. Ining panahon na karon sa technology daw, mao ni ang nagpakaon sa tong unahuna o kasing-kasing o gani usahay pinaagi niini, no? Gipakita ta usahay nga ang atong ang kamatuoran usa ka relative nga panglantaw lamang, no? Ang kamatuoran nato posible nga dili kamatuoran sa uban o gani ang kamatuoran daling tuison. Aduna ko'y nahibawan, siguro ko nakahibaw na mo niini, no? Nga ang mga tao di ay sa panahon sa eleksyon o dili lang sa eleksyon, magbayad sila minilyon aron lang mahimong troll sa media, no? O gusto gipasikat imong ngalan, bayad kag minilyon, mulihok ang mga tao nga eksperto sa media o musikat imong ngalan. Kung ganahan mo musikat, pag-anda mo minilyon, no? Kayron pagbayad ang kamatuoran daling tuison, gani kita maglibog na takaron. Itudloan ta that everything is relative. Nga kun kamo moingon mao ni ang kamatuoran, posible ang imong kamatuoran dili kamatuoran sa uban. Gani usahay tungod sa desperation sa mga tao, usahay ang value sa tao wa nay bili. Mao ni gisgutan sa tong Santo Papa sa tuang kanang encyclical letter niya sa Magnificat Humanitas. The protection of the life, the dignity and integrity of the person is non-negotiable. Dili gayud na pwede nga kutluon ang kinabuhi sa tao. Dili gayud pwede nga yatakan og ang dignidad og integridad sa tao. Nahinumdum ko tungod niining social media, no? Doon na saggoy i-share nga experience. Doon ay mga bata na akong gitudluan. Samtang gitudluan ako sila, ipangutanan ako, sa may mong gusto, mag-doktor ko, mag-abogado ko, mag-nurse ko, mag-maestro, mag-pulis ko. Doon ay sa kabata, nagilom-hilom. Akong gipangutana, unsa may imong gusto day? Ingon man siya nga magpolitiko ko. Uy, profesyon na din ang politiko. Nga naman, mamaingon sa kong mama, aron mi madato. Uy, kuya, wadi ay no? Kaluoy sa bata. Gamay pa ganing kayo, iusab na ang panglantaw sa kinabuhi, no? The framework of our minds. Lisod, gunobon ug usbon ang panglantaw sa katao. Sanglit matag usa kanato adunay kaugalingon nga disposisyon. Hinumdum lang ko aduna sagkoy kaila nga na daot siya sa drugas. Sige na siya balik-balik dito sa rehabilitation kay inigsod niya sa rehab. Inigawas mo balik ra magyapon. Ipasod na po siya balik sa rehab. Igawas, balik ra gihapon. And for many times, no? Sige sa sod, gawas ngadto sa rehabilitation. Until finally, nabag-o gid siya. No? Kunya, naminyo, adunay malipayon nga pamilya. Akong punto, lisod kayo,
usbon ang tao nga natisok na sa unahuna o kasing-kasing ang lahi nga panglantaw. Manang usahay kita usab tungod sa itong puro na lang practicality mo nang dili na nato igsapayan kung yatakan nato, kanon nato ang ato ang kaugalingon nga prinsipyo sa kinabuhi. Moingon na lang ta, mangawat, kira pangawat oy. Total, para na lang nis pamilya, no? Manang okay na lang kay okay man gani ang uban, no? So okay ang pangawat kay okay man ang uban. Muni ang nakalisod, no? But now the Lord is speaking to us once again, no? Nagpahimangno sa kanato nga ang naa sa unahuna sa tao sama sa panahon ni Jesus, dili ka na mo yunahuna sa Dios. Ug tungod niini, lisod gayod nga atong pugson usahay kasagaran nato ang atong gusto nato nga maunay gusto. Maunay ang atong gusto, pasudlo nato ang Ginoo sa atong gusto. Pero ang gusto ganay sa Ginoo dili taganahan, no? Kay dili taganahan nga mausab ang atong panglantaw sa kinabuhi. Kanindot sa pahimangno sa itong Santo Papa, Magnifica Humanitas. Duha ka isip hanig sa iyahang encyclical letter, duha ka imagery nga yang gipakita dining kalibutan karon sa AI, no? Artificial Intelligence. Duha ka imagery. Miyon siya, kaning kalibutan ba nato karon? Basig nahisamata sa panahon. Human sa panahon ni Noah, diin ang mga tao nagtukod og tore nga taas kayo because they want stability, no? Tore ni Babel. Nagtukod sila without even asking the permission of the Lord. Kung malipay ba ang Ginoo silang gibuhat, nasayod ta agigunob sa Ginoo kini. They are building a tower for themselves para silang kaugalingon. Mao ni ang pahimangno, mo ni ang unang imagery nga gigamit Santo Papa. Likayan nato ni. Matod pa niya, nindot kaayo nga may samata sa ikaduha nga imagery nga iyang gipakita. Sa dihang ang mga Israelita napildi sa gubat sa taga-Babylon, nahimo silang ulipon pag-usab didto sa Babylon, o gitugutan na sila nga makauli sa ilang lugar, ug sa ilang pag-uli, during the time of Nehemiah, sa ilang pag-uli, nakita nila ang ilang lugar, ang Jerusalem, ground zero, no? Nabungkag. Nehemiah prayed to the Lord, fasted, antok, nakigstorya siya sa mga tao. Unsay angay, buhaton. Sila nakaamgo, na kinahanglan, tukuron gayud nato ang atong nagunob nga nasod. Tukuron nga puno sa paglaom, sa pagtinabangay. Muna ang gusto, Santo Papa, dining kalibutan nato karon nga nagkailain og influensya kanato sa social media, bisan sa mga bata, gitudluan ta og mga sayop usahay nga mga panglantaw sa kinabuhi, gitudluan ta sa Papa nga tan-aw nato. We have to build a nation diin malaumon nga magtinabangay mo ila sa Dios, makighinabi sa sagusa kanato, mo tan-aw sa isig kaingon, mo proteher sa dignidad o integridad sa mga tao, magkahiusa sa panglantaw, nagikan sa panglantaw sa Dios, building with hope and inspiration. Kanindot, no? Abrihan na to atong kasing-kasing una-una. Di na to isirado
usahay sa mini nga panglantaw o influensya. Sa ako na kaingon karong panahon na daghang drama, daghang pagtuis sa kamatuoran. And we only hope sa usa ka kamatuoran sa Dios. Ang simbahan nagpadayon sa iyang pagkapropeta sa pagsangyaw sa maayong balita. Matud pas ng pirmirong pagbasa, ang pulong sa Dios, ang Biblia, ang Scripture, magtudlo ka nato, magbadlong ka nato, magsaway ka nato. Magtudlo ka nato. Pabilin ta, magpadayon ta sa pag-abris ng kasing-kasing aron sa pagtudlo sa Espiritu Santo sa matag usa ka nato. Ayaw itugot nga mga ideolohiya nga ato nadungog ug nakita. Magpuno sa tong kasing-kasing ug gunahuna. Hangtod nga wala nay luna ang Dios sa tong kasing-kasing ug gunahuna. Pagkanindot sa mensahe kanato karon, binaot katabang kini kanato sa pagpadayon sa atong pamalandong. Manindog ang tanan. Sa matapag-ampo, mutubag kita, amahan patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magmakugihong musangyaw sa kamatuuran, mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang kahiusahan, ang kalinaw, ug ang panag-uyon, mamahimong tinuod ilabi na sa mga nasod diin ang mga katawhan na nag-anto sa dili maayong pagtagad tungod sa managlahing kaliwatan sa estado sa katilingban o sa relihiyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga batanon makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkinabuhing maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga adunay balatian makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alhang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga namatay na sa malinawng makapahulay dito sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Pamahan, mila kami, ikaw ang bugtong namong Ginoo, padayuna ang imong pagatiman kanamo, ug itugot ang mga pag-ampo nga mong gipadangat nga nagkanimo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ning ako gayon nga sakripisyo dawata lang ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga kamo. Alang sa paglaing pagmaya siya ngalan, alang usab sa kaslanan sa tabok niyang santos na simbahan. O Ginoo santusa ang imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon. Kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugna nga mipadaog kang San Bonifacio batok sa tanang mga pagsakit sang lawas.
Hinamong ipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Ang ayig matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong santos nga martir San Bonifacio sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi na sa Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagauman, puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahintasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Padalawin mong espiritu ro pagsantos sa mga gasa aron mahimo kinilang kanamo. Lao mga sugdugo ni Kristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, bikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pans kinabuhi ug kalis kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga mga tubang walagad kanimo. Himoa kami mga lawat sa lawas sa Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi isa bang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay da si mong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, nga mo ikaw ang himayaon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, ban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom gamahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog og himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita karon sa atong pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus. Ama namo nga nakas Sa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matukuman ang imong pagbuod, dinisay ta mayon sa langit. Ang kalanunaw sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunong malawasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dawtan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. kay mo man ang ginarian kahungang himaya hangtod hangtod sa sa pangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawang mong masala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Manausap kanin. at ipakita ang atong panaginig sunay, panagdait man ang kaning tanan. Peace be with you. Pero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa Kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita kidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay ng kalawat kanimo, apanipamulong lamang og mamayo ako. O Ginoo, kining misteryo nga mong gikalawat maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag, nga midasig kang San Bonifacio imong martir, sa pagpabilin nga matinumano nimo nga lagat, ug sa pagkamananaog diha sa kasakit, kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kinong Dios nga makagahom sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa at hundado ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.